So karon na atong challenge, mao na sa ni siya ang Bisaya nya Tagalogo ninyo, Englishon pa jud ninyo. Oh. Nya ang nakakuan karon, ang nakanindot karon kay makatagan mo sa Tagalog, premyuhan ta mog 500. Ah, pero og duha inyo mataganan 1,000. Kana. Oh, Na sisiyo. yeah. Ha? Kana si Siyo. Wala sisiyo. Utangan lang mo. Ge. Yam. So una ari ta una di Buylihang. Oh. Ha? Oh, ge. Una Buylihang. Ma'am. I-translate sa Tagalog ug sa English ang kugmo. Ano mas lisod na, ma'am? Ha? Ano mas lisod na? Kugmo sa Tagalog. Kulangot. Correct! 500 Kulangot. sa English. Kulangit. Ra. Usa. Sa English kay nose germs. Ha? Nose germs. Wrong. Duha. Duha. Nose germs. Nose garbage. Wrong. Tolo. Naiklo, ma'am? Hmm? Klo. B ang una. B. Oh. Nose bird. Ha? Nose bird. Wrong. Upat. Nose buds. Lima. Naa kay 500. Oh, 500. So napa koy 500 diha ha. Okay, next. Bayot. Oh, English sa Buds. kugmo. Buds. Ha? Buds. Usa. Beads. 500. Duha. Beads. Wrong. R ang tumoy. Bar. Wrong. Tulo. Beer. Upat. Pila ka liter? Ah, unom. O ang sunod. Borner. Wrong, lima. Next, Eloy. Boner. Ha? Boner. Usa. Agoy. Hapit-hapit. Ang boner nimo ang N, LSD og laing letra. Ah, ha? Border. Border? Duha. Eh, buzir, buzir, buzir. Buzir. Tolo. Bujir, bujir. Born again. Ha? Upat. Bujir lagi. Boy, ara. Ang imong boner, LSD ang N og laing letra. Bubir. Boer. Wrong, lima. Boylihang. Bowler. Ha? Bowler. Wrong. Bulbuler. Wrong. Usa. Aba na ko. Oh, ang N ra mo ay nasayop. Oh. Butcher. Bugir. Ha? Booger. Booger? Correct! 1,000! Okay. Booger. Oh, kugmo sa Tagalog, kulangot, English, booger. Oh. Bugir lagi. Booger, double O, Booger. Bujir. Oh, next. Oh, ihi. Ala. Ihi. Unsay Tagalog sa ihi? Cute din ako natay. Ge. Tagalog sa ihi. Ge. Wish. Wish. Ha? Wish. Wrong. Wish. Sa. Wrong ang wish. Wash. Duha. Tagalog sa ihi. Umiihi. Duha atulo. Ihi na. Ha? Ihi. Correct! Ihi. Oh, wala pa. Umiihi, ma'am. Ihi. Oh. Internal. Ha? Internal. O, tulo. English. Wiwi. Upat. Wish, wish, wish. Okay, 1,000, oh, 500. Oh, na 500 pa diha. Internal organ. Ha? Internal organ. Wrong, usa. Internal water. You ang una. You. On water. Ha? On water. An water. Oh, di na ma'am. Water, ma'am. Wrong. Di inom mo, ma'am. Di an water na na. Gawas, ma'am. Wrong. Duha. Ah, Yo, yo. you ang una. Yeah, water alas. Walay water. Ah. Oh, five letter. On hand. Ha? Unsay unahan di mo? On You, I ang tumoy. you. Yeah, e eagle. Oh. Ude. Ha? Ude. Wrong, upat. Ude, Westro na sa doslitan plus one. O you. Oh, ko pa yun. Iserbutod ba na? Chin. Opat. Kabaw ko, ma'am, pamilinchik din na nga ba, pagkabasa, ma'am. Ocean. Wrong, lima. Ah, Boy Lihang. Ito nga ito, ma'am. English sa ihi. O, tapos. U, tapos I ang tumoy. Urea. Ha? Urea. Urea, wrong usa. Ah, nagkaroon ng gilagit yung riyan doon sa upa, ma'am. Ah. Na ang pagkabasa, ma'am, kay An. Ha? Uhi. Ha? Uhi. Si uhi. Ihi ang Tagalog. Uhi. Wrong. Duha. An ang pagkabasa, ma'am, An. Dili. On, jud, on. U. Yo, yun, yo. Oh, U. Oh, yuchi. Ha? Yuchi. Wrong. Tulo. Yuter. Opat. Yutre. Ha? Yutre. Lima. Yun hay. Usa. Yun hey. So yun eh. Duha. On hey. Tulo. So ito, five letters. Five letters. U ang una, I ang tumoy. On Ge. hey. Ha? On hey. Opat. Onday. Lima. Another clue. Sunod sa U kay R. Unique. Usa. Uric. Yurek. Oh. Wrong. Oh. Ay mong Yurek kay Yurek. Spelling sa Yurek. URI nya Q I, ilis di imuhang Yuri. Ha? Yuri. Curie. Yuri. Wrong. Yuri. Ilis dig laing letter ang imong Yurek sa diri sa tumoy. Sunod sa Yuris. Ha? Yuris. Duha. Wrong ako. Yurich. Duha. Tulo. Yure. Yure ra, yure. Yuri. Opat. Yuray. Uray. Yu. Yuray lagi kay ay nga eh. Eh man alas ingon si ma'am. Yuray lagi. Yuray eh. Yuray. Lima. Ito, ako ano, mang ilisan ang C. Ha? Ilisan na ako dagletter ang C. Ah. Ilis di og laing letter ang sunod sa ang naguna sa E. You ride. Usa. Ah, you ride. You ride. Ilis di ang D og lain. You ridge. Duha. Kabaw na ko, kabaw na ko. L M N. Urine? Ha? Urine. Correct! 500. Ang nani to ni nani bayot. Ma'am, di man mo ko, ma'am. Ah, okay, so na ako 500 nimo, na po kay 500 di bayot. Ah, next. Urine. Yure lagi sa Ah. Oh, unsay English o Tagalog sa singot? Pawis. Ah! Correct! Pawis. 500. English? Imagine. Ha? Imagine. Usa. So imagine. Sura man ako eh. Unwind. Duha. Unwind. Tulo. Claw. Opat. Claw ah, claw. Claw. Wala, magay. Claw, ah, claw. Klo. Oh, S ang una. Search. Opat. Search. Lima. Oh, na. Ako na. Oh, imuha na 1,000. Oh, Eloy. English na lang sa pawis. Sing. Ha? Sing. Usa. Singot. Duha. Century. Ha? Century. Wrong. Tulo. Next clue, T ang tumoy. Situation. Wrong. Upat. Center. Ano, Luis? Sakto dyan, Luis. Center. Center. Lima. Next, Boy Lihang. Oh, unsay English sa pawis? Singot sa Bisaya. Huwag kang muwagas ng tubig mo. Ang tubig. Sumagas nga tubig. Under the water. Muhi na ng lawas. Oh, singot. Oh. Under the water. Swater. Ha? Swater. Sa water. Swater? Swater. Wrong. Ay, swater lang tana. Sweater. Sweater? Wrong. Duha. Sitar. Ano pre? Sweater? Pila ka letter, ma'am? Nanubra. Sweetie. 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 Wrong. Tulo. Pila ka letter, ma'am? Nanubra iya ha og duha ka litra. Uy, kabalo. Sweet. Ha? Sweet. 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 Unsaon yun? Sweet. Sweet. Ha? Sweet. Di mao pagka-pronounce. Is sweet. Ha? Is sweet. Lima na, ma'am. Ay, lima na, ma'am. Lima Sa na, ma'am. Lima na, ma'am. Unsay pa-pronounce? Sweet. Oh, unsay spelling? Sweet. Sweet W is W W E E T. Ha? Ah, SWEAT. Oh, double A, wrong, wrong. Double A, wrong. Double A. Ah. Sweet. Unsay double A? Dili, double A na. Sa kani gani. Sa, wala, wrong na, ma'am. Wrong. Sana nga mo. Swat. Wrong. Sweet. Ha? Sweet. Sweet? Ah. Sweet? Sweet. Sweet? Sweet. Sweet? It's sweet. It's sweet ba? Wrong, wrong ang pagka-pronounce. Hala, unsa ti mo bay? Sweet. Sweet. Ha? Eh, sweet. Sweet? Tulo. Hala, ata na, ma'am. Eh, sige na, ma'am. Wrong lagi pronounce. Ay, sweet. Ang sweet kay sweet man nga SWEET. It's sweet. It's sweet. Upat. Hala, grabe ah, ma'am. It's sweet na ganito. Wrong. Upat. Dali dali. Sweet. Ha? Sweet. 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 Oh, Wrong pronunciation lagi. Sweet. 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 Wrong. Lima. Sweet. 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 Eloy. Sweet. Ha? Sweet. Usa. Sweet. Sweet. Duha. Sweet. Tulo. Ano mo? Sana yung pronounce na, ma'am. Sweet. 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 Upat. Sweet. Sweet. Ma'am, ma'am, alam pa pronounce, ma'am. Kanang spelling lang. Oh, spelling. Ako, Sweet. ma'am, ako, ma'am. S W Eagle Apple T. Correct! 500. Wala sala ni mama. Sweat. Dili, sweet. Sweat. Sweat. Ah. Ano dai di mo? Nay, apple. SWE apple T. Next. Pag ko rin. Oh, kini kay last. Ah, ayaw, wala pa day. Laway. Ha? Laway. Sa Tagalog, dako 500 mo loy ha. Ay ay. 500 mo tayo mo answer. Isa kay Sultan mo. Ge. Sa Tagalog, sa laway. Tagalog sa laway og English. Mouth water. Ha? Mouth water. Tagalog. Usa na, ma'am, usa. Tagalog sa laway o sa. Laway. Ha? Laway. Laway gihapon. Correct. Taga ang English. Claw. Ha? Claw. S ang una. Ah, is water. Ha? Is water. Wrong. Duha. Mouth water. Tolo. Opat. Gani mo? Ah, wala pa na. Sweeter. Opat. Cindy. Say last, ma'am. A. Oh. Is niya ah. Oh. S niya. A. Ang katapusan. Napa ko 500 mo no? Swata. Ha? Swata. Wrong, lima. Oh, quits na ta. Swanda. Ha? Swanda. Wrong, usa. Sanda? Duha. Naay L. Ang S blank nya L blank blank A. Okay. Salute. Ha? Salute. Wrong. Salway. Wrong, upat. Tulog. Upat sad. Ge. Saluta. Lima. Eloy. Swala. Usa. Sway. Duha. Yahay kay ato ang classroom no kay hangin kayo. Ay, di ma'am. Ge. Sa ma'am. Ha? Clue. Kato gani S dayon. Another clue. Ha? Another clue. Ah, sunod sa L kay I. Silent. Ha? Wrong. Tolo. S blank L I blank A. Salay. Salay. Opat. Salay. Ano correct? Sly. Lima. Iyang salay. Kuangan. Wa niya gilahos. Salay. Nya. Salay. Salay. Salay pa. Ha? Salay pa. Salay pa? Wrong. Salay pa. Wrong duha. Ilis deg laing litra. Salay la. Sa mag-email tani. Ibon bili. Tulo! Usa na lang jud ka litra ang kuwang. Imong salaypa. Salaywa. Wrong. Upat. Last. Ah. Salayga. Wrong, lima. Salaya. Usa. Salaya. Salya. Duha. Usa na lang jud kuwang litra. Salayga. Tulo. Salaypa. Upat. Last. Salayba. Ha? Salayba. Correct! 500 pesos. Saliva. Ah, Saliba tatawa. saliva. Next, Eloy. Ah. English, aw, Tagalog sa Last na, ma'am. oh, muta. Injure. Muta. Ha? Muta. Muta sa Tagalog. Correct. Ah. English. Yeah, sakto ra bera kay na pa utang, ma'am. Born eyes. Ha? Ay, born eyes. Born eyes. Wrong. Nasunog ang mata. Sun eyes. Wrong, duha. Born eyes. Sure eyes. Wrong. Sila na. Tulo. Internet ay. Surprise. Internet ay. Yeah. Internet. Unsa man ta kinsa to nakahinumdom sa English sa kwan sa kugmo? Kuan. Ah, ang katong English sa kugmo, punan ra ninyo sa ato sa kinaunhan og English sa mata. English sa mata ang una, dayon katong English sa kugmo ay sumpay. Mo'y answer sa muta. Ge. La, nalimot sila dayon sa English sa kugmo. Ay, breathful. Ha? Ay, Breathful. wrong, upat. Kuan sa. Uy. So, answer na to. Hindi. Wala. Sabi wala. B, man daw na. B na. I brought there. I brought lima. Lima. O, bolehang. English sa muta. I. B. Oh. Ah, sumpay ana katong English sa kugmo. Eyebrow. Ha? Eyebrow. Wrong, usa. Eyebrow. Nalimot, nalimot. B man to naman. Oh, B. Eyebag. Wrong! Duha. Ano na ninyo sa English kugmo? Banting. Eye bantil. Wrong, tulo. Ay pag. Eyelashes. Upat. Eye bigger. Ha? Eye bigger. I bigger? Wrong! Lima. Pitapit. I bigger? Ay virgin. Ha? Ay virgin. Wrong. Usa. Ay bago tira. Ang iyang I bigger ang ilisdi ang sunod sa B. Ay booger. Ha? Ay booger. Correct! Another 1,000 pesos.